and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Unsa man kuya? Ha? Unsa gusto? Tempa, ngano kang ako man ay lagi target imbis nga ikaw no? Kuya? Ha? Makapangutan na dyan ko ba? Makapangutan na dyan ko kung ngano ka ha? Oh, si Paing. Sakit. Naunsa sa kasi paing kuya? Ambot lang. Ato na to? Dili lang. Hehehe. Uy, naunsa naman sad ka, uy. Pastilan ba ya, uy, mura man kag sinugbang napagod. Unsa ba akong buhaton nimo, uy? Pagtawag ko gambalian siya, Aha? dali ah! Oo, sige. Manawag ko. Pastilan ba ya nimo, uy, naratol naman hinuon ko. Manawag ko. Panawag na, ma! Ay, oo, lagi. Naratol na ba ya ko din hina? Tawag kayo na lagi, ma! Ay, oo, lagi! Ambulansya! Ambulansya! Lugaw wali kuya? Kuya! Ha? Lugaw kayo! Nonsus Paing. Nakurintihan! Ha? Uy, hala. Mabuhi pa ka to? Aw! Kung di siya mamatay, mabuhay pa gito kuya! Ayay. Namilusop po man. Hehehe. Usa man ko ni nakakuryente niya? Kuryente! Laim sa kay baterya na kakakuryente niya. Klaro mo yan. Ayay, giusban pa. Don't ha, don't. Ikaw, habang dito na ka. Hehehe. Tiwasan ni mo da. Mhm. Bitaw. Seryoso na ta. Mm. Ngano nakuryentihan mga siya? Kaya nakurintihan man! Pakuryente ka, boy? Hehehe. Hello guys, San Pips! Manambal na sa ning inyo gwapong Doc Imok. Doc Imok. Karong adlaw ha? Doc Imok. Na, makita ninyo nga medyo ubay-ubay gyud ang gusto nga magpatambal karon. Pero sa dili pa ko magsugod, ako ng Osbon ang kanunay na nako gibalik-balik pagsulti nga dili ko doktor ha? Dili ko doktor. Og dili sa ko mananambal nga mogamit anang mga orasyon-orasyon. Kanang mga hurim-hurim ba? Laktod pagkasulti ko nang dili ko kanang miriko. Oh? Kailan mo miriko? Ang basta mo na. Mutambag ko sa mga pasyente nga moadtog og doktor. Ha? O hospital. Kung doon ay mga dinag kanang mga seryoso na nga mga balatian ba? Dinag ko ng sakit. Mga ilang gipamati. Ay mo pagkumpiyansa. Okay? Okay mga guys and pips. Magsugod na ta. Kisayo na. Ako. Matanawa ha? Abdi ka makatubag. Kung sa'yo mong gibati. Ako gibati ko kalipay dok imok nga. Nakakita jud ko mas personal. Okay. Ako sa dalipay sa ko nga niya ka. Pero unsa magi imong gibati karon? Tumang kalipay jud dok imok. Ang ako bang buti pasabot ba? Unsa may imong problema? Ay daghan dok oy. Problema sa asawa, problema sa ugangan, problema sa mga anak, masilingan. Kaning di na mao ambot ako ipasabot nga problema. Oo, Nga imo isulti nako. Sorry dok imok. Nakahinomdom na ka sa unsa problema ang ako ipasabot? O dok, problema sa kwarta. Tagkay kong pera na dok oy. Eskwelahan, kuryente, tubig, wifi, motor, loans pag-ibig, SSS. Di na ginamang problema ang akong gipasabot lagi. Kay dili ko kasulbad ana. Wala, suko lang ka dok. Wag ko masuko. Gusto na ko mahibaw nga nung gani aka. Unsa imong sakit. Aw, sorry gyud kay dok ha. Sakto di ay. Sorry gyud. So unsa may imong sakit? Sakit akong dughan dok. Kung sakit ay imong lughan, basin may problema kas kasing-kasing. Sakto gyud dok. Oh, kunaw ka na. Wadto kag doktor nga espesyalista sa kasing-kasing.
Di man ko doktor. Ay, Dok, kung mato kong doktor, God, musamot ang sakit sa kudughan. Bao, biyak ka, kung pilay gasto kong magpa-doktor. Pa-check up pa lang, branded na. Nya, di pinatambalan na yun, kay ipalaboratory pa man. Nya, complete laboratory nga. May 15,000 magasto. Pilabot sa tambal. Ay, inana man gina, bro. Ay, kalay tambal ako, Dok, mo ko eh. Ako sumayo lagi ko. Ikaw pala kudughan. Di na magsilbi, oy. May mag-magician ko nga di man. Maayo lagi ko, Dok. Ikaw pala kudughan. Kuha lang. Itapion mo kamot sa kudughan. Maayo lagi ko, Dok. Sige na, Dok. Sige na, Dok. Itapion na ang imong kamot sa kudughan, Dok. Maayo lagi ko, Dok. Kadyos ha. Guys and pips, witness good mo ha. Ni-claim ni siya nga may problema siya sa kasing-kasing. Okay, Sige na yun, guys Dok. and pips. Sige na, Dok. Ikaw pala ko, Dok. Bitaw, di lang bitaw ko, bro. Maunsa pa lang ka? Ako'y madaot. O, sige. Tutuhi na lang ko. Ha? Tutuhi ko. Maayo lagi ko, Dok. Sige na, Dok. Gawasan ni mo, bro eh. Sige na, Dok. Di man gani kumuhikap ni mo, mututol na hinuon ko. Sige na, bitaw, Dok. Maayo lagi ko, Dok. Mag-ayo ka na ko, Dok. Tutuhi lang ko kay... Di makamahikap sa kudugan. Tutuhi ko. Muhikap na lang ko eh. Tutuhi lang ko, Dok. Mas epektibong tuto. Ay, luwain na, Dok Imok! Luwain! Ay, kapuyas kong lawas. Wa man to ko'y gipangalsa. Hiloton di ka, kuya. May pa, boy. Be. Laugawa sa tong tawhana eh. Katong may problema sa kasing-kasing. Oo. Murag ako'y masakit sa kasing-kasing sa konsumisyon niya. Grabe yung tingali iyang believe di mo, kuya. Naingon ko siya nga, niluag iya pamati, human ni mo, hikapa iyang dughan. Kunahuna, ragito niya. May lang sa doon tatugkuan. Maayo gid siya. Hinaya sad boy oy. Ha? Di na ba siya na masahin ang imuha? Ulata naman na. Hehehehe. Guys and pips, naghimo ko ron og kanang smoothie nga ampalaya o lemon. O niya, butangan din ako og kining honey para mas lami mga guys and pips. Abi ninyo, daghan ni og benefits sa atong lawas. Puno kay ni sa vitamin A, vitamin C, ug daghan ni antioxidants. Usa sa kaayuhan nga ikahatag niini no, mao ang pag-purify sa atong dugo. Paglimpyo sa atong dugo ba nga nagkayamukat na. Ha? Ma-regulate ni ini nga atong blood sugar. Ha? Makabenepisyo sa ini nga atong pamanit. Munindot inyo panit, mo blooming ba? Ya, napay daghang mga benepisyo mga guys and pips. Mao nga suway na mo ini. Kuya! Suway ni. Kuya. Oh, saan na masab ka? Sab. Unsam na mo gihimo, kuya? As ka nang utana rin kayo, syagit pa di ka. Palya og limon og honey. Yun sa na balita. Kuya! Nakagawas na sa hospital si Paing. Oh, may hinuon. Pero mura siya ninja. Oh, anong ninja man? Ay, time pa. Dili, uy, mura ra. Pero di siya ninja. Ay, gano, gani. Nag-hoodie siya black, kuya. Nag-shades og nag-mask. Oh, di siya murag ninja. Mura siya idol. Ha? Unsa man ka eh? Murag, ako naman yung bangod di mo hinuon. Kung nagringkot pa to siya og black, mas dool-dool sa ninja. Pero nag-hoodie, nag-shades, og nag-mask. Idol na na. Bitaw, no? Naunsa di kayang dagway? Mo sa bitin pangutana sa mga tao, kuya. Taon-taon sa baya siya sa hospital. Wala siguro to siya maunsa eh. Di lang siya gusto nga makita sa mga tao. Unya kay makita man gyud siya, kay di man siya invisible. Pero at least, mura siya giputos. Has ka, kuya, no? Unsa man? Has kang gibati iyang naong, no? Ha? Nakurintihan ko to siya. So, dako kay posibilidad nga nasunod yun to ang iyang naong. Unya,
Na-deform. Mura lang na eh. O, siyempre. Ako, good. Lain sa imo. Ay, kaboy ha. Asinso na ka ha? Mamimirahay na ka ha? Hihi ka lang na ba dayon? Bitaw ko eh. Naintriga dyan ko sa porma ni Paing. Paminaw yun ako ba? Doon na gud siya gitago nga dili niya gusto makita sa uban. Oh, siyempre. Gitago, good. Ha? Gitago gani. Di ka na gusto makita sa uban kay gitago man. Ay, baos kuya eh. Ay, ikaw rin kamao? Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!